The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 2:17, the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. John 15:6-7 and 10, if anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered, and they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Hebrews 10:38, now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Now, Matthew 28:19-20, verse 19 says, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Verse 20, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon pulong sa Dios ni ingadlaw gikinahanglan ang atong naandan nga routine. In fact, it is our standard operating procedure nga atong sundon kini. Well, atong matawag kini nga protocol nga atong sundon. Before we start our Bible study, we have got to be cleansed. Kinahanglan limpyuhan ang atong kalag gikan sa mga sala. We have to flush them out. Gikan sa atong kalag kay kini, kundi nato kini isugid nato sa tubangan sa Dios, kini mahimo lamang nga babag. This will only become a barrier to our study. So, ang Espiritu Santo nga mao'y magtutudlo sa kamatuoran, dili siya makalihok sa iyang ministry sa pagpasabot, pagpatinaw sa kamatuoran, gumikan niya ng nagababag. So therefore, we have to use now the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usab sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Nawalang kanimo dili magtutuo, ikaw karon nga ania naga-appeal nining atong Bible study, kon buot ka nga makasalmot o kon positibo ikaw, giagda ka karon sa paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton. Kanang maong kabubuton hinatag na sa Dios alang sa imong paggamit. So gamita ka na karon aron ikaw makahimo og labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Mao kini ang bugtong paagi nga andam o gipahiluna sa Dios
aron ang tao maluwas ug dili siya makaadto sa impyerno busa. Ang pulong sa Dios nagatugon diha sa Acts 16:31. Klaro kaayo nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas busa. Niining tungura magampot ta sa ilom agig pangandam sa tungko galingon. Let us pray. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na sab nga higayon nga imong gitagana o andam alang sa among paggamit ni ining higayon aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Bisan to dili kami takos niini, ikaw nagapadayon gayon sa paglihok sa imong plano sa among kinabuhi. May hinungdan nga imo pa kaming gibubuhi hangtod ning higayuna. Salamat o Dios. Askil pa nga mong panglawas o lanti pa nga mong pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Salamat nini o Dios. Wani kami, pinagis pagtudlo ka na mos balang Espiritu Santo karon sa among pagpadayon sa pagtuon nini imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o welcome kaninyong tanan o labaw sa atong labaw pang ang atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Everybody is welcome. Kaya padayon kita sa atong pagtuon sa atong tun-anan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Mga ilhanan sa usa ka matuod nga magtotoo kang Ginoong Hesukristo. Okay. Diin ba ta mohunong kagahapon? Mihunong kita sa ika-16, the 16th real key of success in life. Okay? Ug timan ni nga agi og paglabas na usab sa atong panumduman nga kini nga atong gisgutan nga mga matuod gyud nga mga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi. Ato manggi patinaw kanimo nga ang tinuod nga mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi dili kini pinaagi sa mga lakang gisugyot sa mga secular books. Sama niya ng popular kayong basahon nga naguluhan og how to win friends and influence people. I think some of you have encountered this or inyong tingaling gibasa kini. Okay, wala ko lang kang tagna nga ikaw tingali naka hibalag nining maong libro, How to Win Friends and Influence People, kay popular man ni kayo. So anyway, dili kini mao ang gisugyot sa pulong sa Dios, dili. Mao nang ato lang ning ipainumdum sa atong mga kahigsuonan, kahigalaan nga nagsunod ning atong Bible study, bahin niini nga dili kini mao. That's not the very steps suggested by secular books. Kay ang kining atong ipangtun-an dinhi karon gikan kini gyud sa pulong sa Dios. Okay? Mao nang nagatuon ta sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Kay mao ra ni ang paagi nga masilsil gyud, modot gyud, matanom gyud sa atong panumduman, atong kalag ang mga kamatuoran. Okay? Mo nang nagsunod punta sa paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios nga gitawag nato og inculcation method. Inculcation, sabot pa sabot. Pagsilsil. I don't know, dawat ka ba niya ng maong Binisaya?
we're trying to kana hubad sa Binisaya kini atong gipang tun-an dinhi kay our ministry wants to cater to mga Bisayan speaking nato nga mga kahingalan o mga kaigsunan. Okay, so ako lang nang gilabas sa mong panunduman may tungod niya ng kining atong isgutan nga real keys of success in life. Kung ikaw buot gyud nga magmalampuson o magmadinaugon sa imong kinabuhing Kristohanon labi na, then mao kini atong ipangtun-an. So ato na ning gituki kagahapon bahin ni ining ika napulo og unom 16. Okay, the 16th real key of success in life. Be constantly guided by the essence of God. Ang bot pasabot nga batasana nga ikaw magiyahan gyud pinaagi sa doktrina bahin sa kinaiya sa Dios. Mga attributes sa in English pa. Attributes, essence of God. Kay ato manggisgutan atong ilakbitan sa kagahapon agi og labas sa atong panumduman ang nag-una ka napulo ka mga kinaiya sa Dios. Ang una gyud ini ang iyang pagkalabaw makagagahom, sovereignty. Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikatulo, ang iyang hingpit nga hustisya, ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon, just and fair. Unya ang ikaupat mao ang gugma nga hingpit kining maong matang sa gugma. Og dili kini pareha sa gugmas tao, dili. Og mao kani ikaupat nga kinaiya sa Dios. Ikalima, kinabuhing walay katapusan or eternal life. Perfect gihapon. Ikaunom, ang iyang pagka-omnipotente. Omnipotente ang iyang pagkalabaw sa tanan, labaw makagagahom sa tanan. Kaya wa gyud magkalupig, wa magkatandi, wa makatumbas sa pagkamakagagahom sa Dios. Okay? All powerful, almighty. Okay, man ikaunom, ikapito ang iyang pagkasayod sa tanan. Omniscience. Omniscience. Ang iyang pagka-all-knowing. Nasayod sa ang Diyos sa tanan-tanan. Huwag yo'y butang ng kalibutanan ng universo wa may bawi sa Diyos. Okay? Ang ikawalo, ang iyang pagkaana sa tanang rapit. Omnipresent ang Diyos. Besag asa siya, huwag yo'y suok nining tibuok universo nga wa diha ang Diyos. Sumo nang ikawalo nga kinaiya sa Diyos. Ikasiyam, ang iyang pagkadili na mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Maurag gihapon siya kaniadto, karon, ug hangtod sa wala na katapusan. Mao na ikasiyam, ang ikanapulo mao ang iyang pagkakamatuoran. Siya raman ang kamatuoran. Okay? So mao kana agila naglabas just to review sa 10 kanang attributes of God. So I hope na sag-o na pud nimo ug you learned it by heart. Di lang kay nasag-o nimo, you memorize, that's not enough. It should be learned by heart. Okay? Nasilsil pod. So mo na, be constantly guided. Kay kung ikaw kanang imo na gyud ning batasanon nga you make it as a routine, nga ikaw giyahan gyud ni ining maong doktrina sa mga kinaiya sa Dios, then mao kana, that will push you forward to attaining the success
sa imong Christian life, spiritual life. Okay? So mo na ika-16. Karon, adto ta sa ika-17. Always be guided by the following operations. Ato lang yung hatagan ka og memory aid. Kana bang aron di ka makalimot. So at least na kay ingnon ta guide gihapon nga dinhi sa lista dinhi lima ni sila kabuok ng mga operations. Okay, ako lang nilakbitan ha. Operation BODRPLS. Ikaduha, Operation BSCGTSP. Ikatulo, the 3 R's. Ikaupat, Operation SLBA. O kadaganan kaninyo nga nagsunod na yun ng atong ministry. Murag may numdum na kamo niya na. Operation SLBA. Muna ikaupat. Ikalima, Operation PMA. Okay? Now, ato ding tukyon. Tagsa-tagsaon na to ni. Kay, nag-ingon kining maong punto din Number 17 point, nag-ingon, always be guided by the following operations. Always. Sa kanunay unta, ikaw magiyahan nining maong mga operations. Okay. Ang naguna, Operation BODRPLS. Now, unsa man kini nga atong gihatag nimong memory aid, B. Okay. Ato ning spell out kining maong memory aid, BODRPLS. Actually, kini sila 7 ni kabuok. 7. These are what we call 7 divine provisions for believers. 7 ka mga Diyos nung mga pagsangkap nganhi ka nato mga magtotoo. Okay? Of course, this is only applicable to believers. Alang lang nis mga magtotoo. Kung ikaw dili pa magtotoo, nagpaminaw niini, paminaw lang. Ay bason ug malamdagan ka ug na kay makatunan sa pinaagi sa pagtudlo kanimo sa balang Espiritu Santo. Okay. Ato ning spell out BODRPLS. B. Unsa maning B? Kining maong litra nga B, kini represents the Bible. Okay? Now, okay. Nakasabot ka ba? Bible. Biblia. Mao kini ang nag-una gyud nga pagsangkap sa Dios alang kanang mga magtotoo. Bible. Sunod ang O. Sundan lang yun Ang letra nga O nagrepresentar kini sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. You see? Ang Diyos Espiritu Santo ikatulo ng sakop sa balaang Trinidad. Right? So, kay siya Diyos man, na nag-iya siya sa iyang pagka-omnipotente sama sa panag-iya sa Diyos nga Amahan ug sa Diyos nga Anak. Pariham na sila. You see? They are co-equal, co-eternal, co-infinite. You see? So mo nang ang litra nga O nagarepresentar sa pagka-omnipotente, pagkalabawng makagagahom sa Dios Espiritu Santo. Kini gisangkap ni sa Dios nganhi kanato. In fact, God, the Holy Spirit is indwelling. Nagapuyo siya sa sulod nato sa atong lawas. Di man nina? Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Wa ba mo masayod nga ang inyong lawas gipuy-an kana sa Espiritu Santo? Namo na.
mao na ang litra nga O. Okay, adto tas litra nga D. Ang litra nga D nagrepresentar kini sa divine plan for the church age. Okay, ang plano sa Dios sa panahon sa simbahan. Niya man ta karon sa panahon sa simbahan. Katuigan sa simbahan. Si divine plan for the church age. Na sangkap gyapon kana sa Dios. That is divine provision gyapon. Divine plan for the church. Nga kita, church man, tagsa-tagsa ka natong mga magtotoo. Paminaw, matag usa ka natong magtotoo, church, mo ang simbahan. Okay? The mystical body of Christ. Ang Espiritu Santo nagapuyo sa atong lawas. Now, okay. Ato tas litra nga R. The letter R represents unsa? Right pastor teacher. Ang tukma nga pastor magtutudlo. Provision gyapon kini, pagsangkap gyapon kini sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Naagi tay right pastor teacher. You see? Now, of course, God has provided us in eternity past. Iyan na ning yandam yun. Sa matag usa ka magtotoo naagi siya tukma. I think that's the right Visayan word, no? Naagi siya iyang tukma nga pastor magtutudlo. Okay. Karon ang litra nga P, unsa na may sunod nini? Ang litra nga P represents privacy of the priesthood. Privacy. Ang atong kanang tinagong unsa bay binisaya nini? Tinago nga maglisod ta usahay mo hubad og binisaya. So ato na lang niingnog privacy of the priesthood. Tagaan ka og privacy sa imong pagka magtotoo saserdote o pare. Okay, tanan nga mga magtotoo believer priest. Di man nila basic doctrine kana. All believers are considered believer priest. Believer priest. So mo na ang litra nga P, privacy of the priesthood. Karon ang litra nga L. Okay. Unsa man ning litra nga L? It represents logistical grace support. Now, unsa man ning logistical grace? Tanan nga mga naa kanimo imong gipanag-iya karon, logistical grace kana. Pagsangkap kana sa Dios kanimo na kay panimalay, na kay kanang balay, of course, na kay balay, na kay sakyanan, you see, na kay pagkaon, na kay puyanan, na kay negosyo, na kay trabaho kung sa diha. All of this na classified kini og logistical grace support. Now, kini ang pulong nga logistical gikan ni sa root word nga logistics. Now, unsa man ning logistics? Of course, in English na. Ang logistics, kung hubaron nato na ato ning i-define gyud, ang logistics kanang pagsangkap gyapon kini. Okay, ako kang tagaan og ihemplo. Ihemplo sa mga sundaw, mga kasundawhan sa usa ka nasod. Kini mga kasundawhan, gihatagan na sila o gisangkapan ni sila o gitawag natog logistics. Unsay pasabot? Kaning logistics mga kasundawhan na sila mga armas, ilang isuod diha sa ilang backpack, na ay ilang mga pagkaon diha sa mga suod sa backpack, na ay ilang mga kanang mga sinina, ilang uniforme,
ilang mga galamiton, adlaw-adlaw nilang pang kanang nga ilang dadon ngadto sa natad pangubatan ba karon o ipada sila sa gera. So mao kanay itawag og logistics. Okay? So kining logistics, this is a kanang military word. Okay? Military word ni kini. Kining mong pulong ni nga gigamit ngadto sa mga kasundawan lagi, military word malagi ni. So karon ato ning gibalhin nga ni sa spiritual realm na logistical grace na kita gisangkapan sa Dios tanan natong gipanag-iya karon nga atong mao gyapon tong panimalay, atong mga anak, atong mga kanang negosyo unsa na diha. These are part of God's logistical grace support. Kaya sa may tuyo nini, usara ka tuyo. Aron nga kitang mga magtutuo nga niya dinhi karon niining panahon, believer in time ang kita, makalahutay sa atong pagkinabuhi. Kaya without this, di man ta kalahutay. Mao nang gituyo og sangkap sa Dios kining maong logistical grace support. Aron kita makalahutay sa atong daily life. Kasabot ka? So ayop na sabtan nimo na mo ni unom nga pagsangkap sa Dios nganhi kanatong mga magtotoo. Karon adto ta sa ikapito nga letra S. Unsa man ning letra S? Kining letra nga S nagarepresentar kini og spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Nagkamong nagsunod na niya itong ministry. Adlaw-adlaw mga yun atong pagtuon. At least murag nakasabot na mo bahin nining spiritual freedom diri sa operational divine dynasphere. Okay? Ang divine dynasphere, Diyos non kini nga dapit. Dapit kini nga may gahom sa Dios. O by the way, kini matang kini sa panguna-una. Di man nina, this is a mental kining kay ang Christian way of life is a mental attitude life. Kasabot ka ba? Espirituanon manggod o niya sa atong una-una. So kung kanang you are free from any sin, mental, lingual, or overt sin, ikaw nagapuyo diha sa imong una-una kanang morning divine dynasphere. O nga atong divine dynasphere ingon nga mga magtutuo dinhis katuigan sa simbahan gitawag kita og kanang operational divine dynasphere. Ang iyahang Ginoong Jesucristo nga divine dynasphere sa una niyang pagani, first advent ni Ginoong Jesucristo, ang divine dynasphere nga iyang gipuy-an, gitawag kadto og unsa? Prototype. Mao naingan sa iyang divine dynasphere. Prototype. Karon ning katuigan sa simbahan nga diin kita sakop niini gitawag kini atong divine dynasphere operational. Sabot? So mo na akong kanang review nga kining pito ka mga pagsangkap sa Dios. Pito ni kabuok. Pagsangkap sa Dios. Alang ka na itong mga magtotoo. BODRPLS. Now, okay. Diba niya na niya? Mao na ni ang 7 divine provisions for believers. So, always be guided by these operations. Operation BODRPLS. Karon, ikaduha.
Ikaduha nga operation gitawag na ni karon og Operation BSC GTSP. Unsa man ni? Kining BSC GTSP operation gyapon kanang mao kini ang 7 ka mga kabubuton nga gipadayag sa Dios. 7 declared wills of God. Declared wills. Mga kabubuton nga gipadayag sa Dios. Okay, unsa may letra B. Unas tanan, letra B. It is God's declared will that all members of the human race, tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao, mataong pag-usab. B, that all members of the human race be born again. Okay? Iba naman ta sa Juan 3:3 o Juan 3:7 nga nagaingon, gawas ko ng tao, magpagkatao pag-usab, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Okay? So, mo na declared will sa Dios nga ang tanan unta matao pag-usab. Pinahagis paggamit sa ilang kabubuton. Okay? Kaya may pugsanay. Ang Dios naghuwat man lang unsay imong desisyon. Okay, mo na ang naguna letra B. Karon adto tas letra S. Unsa man ni letra S? It is God's declared will that all believers na ni kay once nga mutuo ka kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, ma-born again ka man. Mo man ay proseso nga ikaw matao pag-usab. Gusto? So karon kay nim tuo ka man, midawat kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, karon luwas ka na. Now, ang ikaduha nga letra nga S, mao ni declared will of God nga ang mga magtutuo mabinalaan. Now, sa ibot pasabot, that all believers be sanctified. Sanctified. Now, kining sanctification, ang noun naman ni sanctification, binalaan sa Binisaya. Okay? Mabinalaan. Of course, tulo ka matang kining pagbalaan. Una, positional. Ikaduha, experiential. Ikatulo, ultimate. Okay? So, sanctification, mabinalaan. So, humanta mo dawat kang Ginoong Jesucristo, humanta mo tuo kaniya, kita na binalaan positionally. Positional, ang buot pasabot, ang atong tinuod, matuod nga kahimtang, kita na dugtong na hiusa na kang Ginoong Jesucristo nga atong Dios. Okay? Na kanang as if gipunit ang Espiritu Santo o gibutang kita sa pagkahiusa o pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. So mo na ang una nga sanctification. Ikaduha, experiential. Nabitaw ng pulong experiential sa imo ng eksperyensya, imo ng kasinatian sa imong magtutuo dinhi sa panahon. Okay? As a believer in time. O nga ikatulo, once your life here on earth is over, mahuman na, ang plano sa Diyos ay mo kinabuhi, kuhaon ka either mamatay ka sa lawas or iabot ka sa rapture. Whichever comes first, unsa may muna. Okay? So, adto na ta. O, ikaw, modto na ka sa eternidad, uban na sa Diyos. Mao na gitawag og ultimate sanctification. So, I hope na kanang nasabtan ni mo na. Okay, mao ni ang ikaduha nga letra S. Karon, adto tas letra C. Unsa man ning letra C? Okay, it is God's declared will
that believers be controlled by God the Holy Spirit. Na kabubuton sa Dios gipadayag niyang kabubuton nga ang mga magtutuo unta dumalahon, okay, will be controlled, dumalahon sa balaang Espiritu Santo. Kay of course once you are controlled by God the Holy Spirit, at the same time you are in fellowship na kay pakigambitay sa Dios nga Amahan. Okay? So, mo na letra C. Karon ang letra G. Letra G, unsa man, it is God's declared will that believers give thanks. Mupasalamat. Nga kinahanglan ta magmapasalamaton. You see? Give thanks in everything. You see? Mo na mando sa Dios. Pinagi siyang pulong. Mo na ika-upat kay letra G na give thanks in everything. Everything. Kanang kapildihan ba o mga kauswagan ba o unsa, pasalamatan na to ang Dios. Minumdum ka sa pulong sa Dios nga all things work together. I mean, God works all things together for good. You see? Now, di lang usa na ito na expand apan maula na ang atong gidani mo mga ang nagasuportar ni ini nga it is God's declared will that we give thanks in everything. Okay, letra T. Unsa ni? It is God's declared will that believers trust in the Lord. Trust. Mutsalig. Nabitan nas Proverbs 3, 5, and 6. Unsa gisulti? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na. Letra T na. Okay. Adto tas ika-unom, letra S. Na, bantay. Kay maong letra S, it is God's declared will that believers suffer. Uy, nabantay. Paantuson di ay ta. Now, of course, dili man buot pa sa dili buot ang Dios nga kita mo antos gyud nga dang unsa kay duha man ka klase pong suffering di man nina. Mao nang atong i-classify, there are two kinds of suffering that we believers kita mga magtotoo mo kanang agi mo agi ta og mga pag-antos. Of course kitang tanan man mo na may mga pag-antos nga agian sa kinabuhi, of course. So duha ka klaseng suffering, duha ka klaseng pag-antos. Pag-antos nga disiplina mo ni una, o pag-antos nga panalangin. Sabtagi na, suffering for discipline and suffering for blessing. Now, unsa man ning suffering for discipline? Kining suffering for discipline, once nga ikaw nga magtutuo, makabuhat og sala nga nagpadayon na lang gyud ka, nagpatuyang na lang gyud ka pagpagkasala, naglunang na lang gyud ka, you're out of line. Husta? Nahigawas ka sa plano sa Dios. Of course, luwas ka gyapon apan gawas man ka sa imong pakigambitay sa Dios, you're out of fellowship. Therefore, inigawas nimo, you are under God's punishment, discipline. So, tingali na ay mga pag-antos na nimong agian o kanang pag-antos sa disiplina nga pamasin nga ikaw mahibalik nga sa pakigambitay sa Dios. Ang usa ng suffering for blessing, bisan tuod ug kay nabuhat nga sala, ang panagantos ka kanang pag-antos sa pag-antos nga panalangin. You see? Panalangin.
aron mulig-on pa lang imong pagsalig o pagtuo, pagsandig ngadto sa kanang sa Dios. Kasabot ka? Aron mulig-on. Mao na nga paantos ka. Pareho gutong giagian ni Job. Numdum ka sa giagiang Job. Grabe pa tong iya kay kabahong na siya unsa pa. Sa gani iyang asawa miyo. Unsa ba ka Job? Wa naman kay hinungdan luoy man ka. Tungluhan na lang ng inyong Diyos, imong gituhuan. Di mo na. Giunay pa siya siyang asawa. Nangamatay ang iyang mga anak. Mao to'y pag-antos nga dili to disiplina, panalangin. Sabot? So mao kana ang letra nga S. Kaya ato tas letra nga P, katapusan nga ikapito nga declared will of God. Ikapito, it is God's declared will that believers be productive. Sabot pa sabot. Nga mabungahon kita. Now, doon na po'y duha ka klaseng production. Human good o divine good. Kining mao nga itong gisgutan, kini mga sinugdan na ni, mga basic. So, nga kaninyo, taon-taon na, nga mga magtutuo, doktrina nga, mao'y atong naandan gyud kini, sayo na ni sabton. So, mao ni ang ikapito nga gipadayag nga kabubuton sa Dios, that all believers be productive. Duha ka klaseng production, human good, divine good. Ang human good, unsa man ang human good. Okay, ang definition nga simple kayo, iano kayo mo ni. Anything and everything a believer does outside of the divine atmosphere, nahigawas sa plano sa Dios, kana human good. Mao ni definition human good. Apan ang divine good pod, Diyos nun nga mga maayong pinuhatan, anything and everything a believer does inside the divine atmosphere is divine good. So I hope na sabtan mo na. Dinhi lang una kita kutob, ha? Dinhi ning 7 declared wills of God. Ato ni padayon ugma kay niya pa'y tulo pagyod ang atong paghisgutan ugma. So dinhi lang ta kutob og padayon sa pagsubay, pagsunod ni ining atong adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining matamis nga higayon sa among pagpakikambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat naot nga kining among katunan niining adlaw mahimong panalangin ug among magamit gayud sa among Kristohanong pagkinabuhi aron sa ingon niana makasibog nga kami sa unahan niining among pagkinabuhi ubos sa imong grasya hangtod nga among magkabutan gayud ang among common goal, which is spiritual maturity, ang dapit nga diin ana na kami katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagpanalangin, sa mga panalangin, katakos sa paghigugma. All of these things we will experience once nga makabot na namo ang among tumong nga maong spiritual maturity. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.